Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Akong timbaya sa mga mag-uumag, mga mananagat. Ako pong timbaya sa mga kaparian, mga madre, o mga laiko nga mihalad yun silang kinabuhi alang sa simbahan. Salamat di ay sa mga katawhan sa pangdalaga. Kay karong adlaw, mauman ang kapistahan sa munisipyo, sa parokya, sa pangdalaga. Ang ilang patrona mao ang Immaculate Heart of Mary, putli nga kasing-kasing ni Maria. Pero ang simbahan karon gasaulo gayud sa pagkarayna sa langit ug sa yuta ni Mama Mary. Mao nga gitawag karon piyesta sa Queenship of Mary. Ngadto sa taga-sapang dalaga, malipayong piyesta kaninyong tanan. Ang ilang padrikura mao si Father Elias Tabuco. Busa ngadto ni Father Elias Tabuco, happy fiesta. Pero sa dili pa ako mupadayon, ako sa diayng pasalamat niadtong Agosto 16 kay didto man ako sa sapang ama sa pangdalaga Misamis Occidental. Ako ding greetings ngadto ni Emma Robinson nga taga sapang ama sa pangdalaga Misamis Occidental, pero dugay na kaayo nga nagpuyo didto sa England. Mibalik gyud siya aron lang mamista sa ilang lugar. Kay there is no place like home. Ingon man usab ni Edna Duhay Lungsod sa Australia, ni ako po nga greetings ngadto ni Juliet Egay sa gihapon, gikan siya sa Australia. O gadto po ni Rolando Egay. Ako pong pasalamat ni Mardelina Ehias, ang chapel president sa Sapang Ama sa Pangdalaga Misamis Occidental, sa tanan nga mga barangay officials ng gipanguluhan ni Barangay Captain Suminggit. Ninyong tanan, salamat kayo sa inyong pag-abi-abi. Ug sa tanan nga gasaulog karon sa ilang kapistahan, happy fiesta. Ako pod nga pasalamat tungod kay gisugdan sa usa ka Holy Spirit Mass ang St. John Paul II College Seminary dinha sa Bañadero, Osamis City. Niadtong Sabado, Agosto 20, 2022. Ako yun nga encouragement ngadto ni Father Giovanni Banit Cañete, ang rector sa St. John Paul II College Seminary. Ingon man usab kang Father Sir Minard Pangilinan, ang Dean of Seminarians. Salamat ninyong duha. Ako sayod nga dili sayon nga mamahimong rector, mamahimong nga Dean of Seminarians, at the same time full-time usab sa parokya. Busa ang Ginoo nga nakakita sa inyong pagpangalagad, Father Giovanni Banit Cañete o Father Sir Minard Pangilinan, ang Ginoo magpanalangin kanunay kaninyo. Aduna kitay 17 ka seminarians dinha sa John Paul II College Seminary dinha sa Bañadero, Osamis City. Akong pasalamat sa Vocation Committee, labi na ngayon sa Archdiocesan Vocation Committee nga gipanguluhan ni Ma'am Joy Cañada. Ngadto usab sa Paris, sa mga Paris Vocation Committee nila ni Mrs. sa Maghanoy dinha sa Bañadero, ang Vocation Committee, ang Paris Vocation Committee, sa tanan gayud nga mga Vocation Committee dinha sa mga parokya. Salamat kay ninyo. Kanang hinaut unta nga ang tanang parokya mutabang gayod. Unya kun doon na magali seminaryan nga mugawas, dili lang ta mahiubos. Kay muna gitawag sila sa Ginoo pero wala pilia. Ang importante ani mao nga ang seminaryan dili unta mamahimo nga critical, dili unta mamahimo nga kining permi nga mo criticize, permi nga mudaot sa mga kaparian o sa simbahan. Kay nakapuyo na ka sa seminaryo, mamahimong ta nga lunsay o tinuod mulawom ang imong pagtuo. Dili kay ex-seminarian, ex-madre, ex-pare, mamahimo na hinong very critical and full of anger and hatred towards the church. Dili mo na pwede. Nga namang masuko man ka, kanang be at home. Kung nigawas ka, ayaw, unsa man, kanang be happy with your new life, but at the same time, be grateful of the past. Mo na importante, ana.
kanang kuhaon na to ang kasuko kay mas stress ka ana dili maayo. Usbon ko karong adlaw Agosto 22, Queenship of Mary, piyesta sa Pangdalaga, Misamis Occidental, pero ang ilang patron mao ang Immaculate Heart of Mary. Unya kini gud kay sakaraan gud nga kining kapistahan kaniadto Immaculate Heart of Mary mangyud na. Pero giusab mo na nga Queenship of Mary. Agosto 21 kagahapon, belated happy birthday ngadto ni former Governor Philip Tan. Ingman usab belated birthday greetings ngadto ni Aldwin Romuald Arnoco. Ako pod nga karong adlaw usab Agosto 22 birthday ni Mario Romuald Rabado. Pusa ngadto ni Mario Romuald Rabado nga anaa sa Isabela City, Basilan, og ni Aldwin Romuald Arnoco nga naa sa Cebu City. Ninyo happy birthday, o labi na gyud nga akong prayerful greetings, belated birthday greetings ngadto ni former Governor Philip Tan. Nining adlawng Lunes, Agosto 22, ang ato nga ebanghelyo atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Lucas. Sa unom na kabulan ang gisabak ni Elizabeth, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa kalungsod sa Galilea nga ginganlag Nazareth. May mensahe siya alang sa kabatan-ong dalaga nga ulay nga ginganlag Maria. Kaslunon siya ngadto sa kalalaki nga ginganlag Jose nga kaliwat ni Hari David. Miadto ang anghel kaniya og miingon, paglipay, ang Ginoo nag-uban og nagapanalangin kanimo pag-ayo. Nalibog pag-ayo si Maria sa pagkabati niya sa mensahe sa anghel ug namalandong siya kung unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Mingon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok, Maria, kay gikahimutan ka sa Dios. Ikaw magsabak og manganak og usa ka batang lalaki, ug nganlan mo siyang Hesus. Mahimo siyang inila ug tawgon siya nga anak sa Dios, ang labing halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari sama sa iyang kagikan nga si David. Mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan ug dili gayud matapos ang iyang gingharian. Si Maria mingon sa anghel, unsaon man pagkahimo niini nga wala man koy bana? Ang anghel mitubag, mukunsad kanimong Espiritu Santo ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini, ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Hinumdumi ang imong paryente nga si Elizabeth, giingon nga dili siya makaanak apan karon unom na kabulan ang iyang pagsabak bisan tigulang na siya kay alang sa Dios walay dili mahimo. Mingon si Maria, sulugoon ako sa Ginoo, mahitabuon ta kanako ang imong gisulti ug mibiya ang anghel kaniya. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, una sa tanan, ang akong mga kog dispensa, mga ko og kining kanang I just would like to apologize nga ang atong ebanghelyo dinhi sa magsimba gikutlo man sa ebanghelyo ni San Mateo kapitulo 23 bersikulo 13 hangtod sa 22. Og wala nako gamita kining maong ebanghelyo tungod kay piyesta maron sa Queenship of Mary. So usbon ko ang akong gigamit mo ang Lucas 1:26 hangtod sa 38 kay piyesta man sa Queenship of Mary. O wala nako basaha ang ebanghelyo gikan ni Mateo kapitulo 23 bersikulo 13 hangtod sa 22. Sa ako nang gikaingon, piyesta karon sa Queenship of Mary. Kining piyesta sa Queenship of Mary, usa kini ka resulta sa daghan nga piyesta, labi na gayud ang piyesta sa Assumption. Kay si Maria gipasaka sa langit, body and soul, ug tungod niya nahimo siya nga rayna sa mga sa yuta ug sa langit. Siya gihimo kini nga maong kapistahan isip tamdanan sa simbahan nga gipakanaog ni Pope Pius XII niadtong tuig 1954 gumikan sa usa ka encyclical nga gitawag og Ad Caeli Reginam to the Queen of Heaven. Si Pope Pius XII
confirmed this title in his 1954 encyclical Ad Caeli Reginam, says that the royal dignity of Mary rests in her divine motherhood. Furthermore, she is closely associated as the new Eve with Jesus' redemptive work because of her preeminent perfection and because of her intercessory power. She is correlated to Jesus as mother of the divine Christ and as his associate in the redemption. She receives the royal right to dispose of the treasures of divine Redeemer's kingdom. From her union with Christ, finally, is derived the inexhaustible efficacy of her maternal intercession before the Son and His Father. So ako nang gikaingon, ang simbahan, ang Universal Church, kay Katoliko man, nagsaulog karon sa kapistahan sa Queenship of Mary. Pero ang sapang dalaga, gasaulog sa iyang Immaculate Heart of Mary. Pero kining kung ang kasing-kasing ni Mama Mary usag yun ka imakulada, walay buling putli, sa ato pa di ay tungod ka na kay siyaman ang reyna sa langit ug sa yuta. Muna nga ang simbahan karon pinaagi sa proklamasyon ni Pope Pius XII niadtong 1954 sa iyang usa ka encyclical letter Ad Caeli Reginam to the Queen of Heaven. Gipakanaog ang usa kapag tulunan nga si Maria mao ang reyna sa langit ug sa yuta. Nindot kayo ni ba nga usa ka pagtulunan tungod kay gipasidunggan gayud sa simbahan si Mama Mary isip reyna sa langit ug sa yuta. Atong hinumduman nga sa ebanghelyo karon nga akong gigamit, wala nako gamita ang ebanghelyo nga naa karon sa magsimba tungod kay nakalimtan tingali na sipya tingali pod ang pag-imprinta unya wala man gamita ang ebanghelyo para kang Mama Mary. Mo na nga wala nako gamita ngatong nahibulong karon, wala nako gamita ang ebanghelyo sa magsimba kita kay proper gayud nga atong basahon ang ebanghelyo para kang Mama Mary nga tukma, sibo ug aduna gayoy kahulugan para sa kapistahan ni Mama Mary. Gasugod kini sa diha nga ang ebanghelyo gasugod nga ang usa ka anghel, si Anghel Gabriel miadto aron pagpahibalo kang Mama Mary nga siya magsabak. Importante gud kayo si Mama Mary. Gibisitahan gud siya ni Anghel Gabriel nga gisugo sa Ginoo nga magpahibalo kaniya nga siya magsabak. Pero nananghid baya ang Ginoo kung dawaton ba ni Mama Mary nga siya mamamahimong inahan sa Dios? Unsa may imong ikasulti ni ana? Ang Ginoo mismo nananghid, nangutana ang anghel kaniya nga kanang may mensahe ako alang kanimo batan-on nga dalaga. Nga ikaw paglipay kay ang Ginoo mag-uban og magapanalangin kanimo. Moto nga nalibog si Mama Mary og mingon ang anghel kaniya, may mensahe ako nga akong ihatag kanimo. Gikahimutan ka sa Dios, ikaw magsabak og manganak og usa ka batan-ong lalaki o nganlan mo siya Hesus. Kung wala pa dawata ni Mama Mary ang mao nga gitanyag sa Ginoo, ambot kinsa kaha ang magsabak sa atong Ginoo kay ang kinahanglan manggod nga ang manluluwas usa ka tinuod nga tawo ug usapod ka tinuod nga Ginoo. Mao na nga si Mama Mary ang gipili, pero diha doon naman ko'y obedience si Mama Mary. Naamang yun sa iyang kinabuhi ang pagka-masinugtanon. Nangutana lang siya. Nangutana siya nga, wala ba ko'y bana? Nga, magmabdos ko. Pero ningon man din ang anghel, ayaw kahadlok. Kay gikan kini sa Espiritu Santo. Muna nga, ang atong inahan, si Mama Mary, nahimo gayod nga, Theotokos, Mother of God. Muna nga, kining atog yung respetuhan si Mama Mary. Ako ning gibalik
Ako ning gisulti di atong assumption katong gipasaka sa langit si Mama Mary. Nga kung ningon ko nga kung ikaw nga lain og tinuhuan, unya magsigi ka giyubit, magsigi ka og pagdaot, magsigi ka og sultig dautan, batok ni Mama Mary nga inahan ni Jesus nga atong Dios nga manunubos. Maka malipay ka ha. Malipay ka ha. Si Jesus, our Lord Jesus, will He be happy listening to you, criticizing and very critical to the Blessed Mother? Dili man tingali. Muna nga, alang ni adtong naa sa lain nga mga pundok, ayaw ninyo og pasipad ang inahan sa Dios. Kay ang inyo rabang pagsulti sa mga dautan, mubalik bayana ninyo. Kay aduna biyay panultihon ang mga Bisaya nga bara ibara. Unsay imong gihimo ngadto sa uban, imo pag kanang matagamtaman. Muna nga, kanang imong pagdaot, kanang imong pagsalikway, kanang imong pagpanghimaraot, kanang imong pagsultig dautan batok kang Mama Mary. Wala na ba yun masuko si Mama Mary nimo? Gani, si Mama Mary, sanglit, rayna sa langit ug sa yuta, siya nagahatag gayud kanimo sa iyang panalangin. Muna nga, kining ato ng usbo ng atong kinaiya, ato ng hunungon ang atong pagpasipala ni Mama Mary. Kamong naa sa lain nga pundok, ako gyud ta kamong istoryahan, ako tagyan mong tambagan. Kung gusto mo nga makadawat og panalangin, kung gusto mo nga makatagamtam sa grasya, kung dili manggali mo magkatoliko, na ayaw lang ninyo og pasipad si Mama Mary. Kay siya, inahan ni Jesus, siya ang inahan nga nagsabak sa matuod nga Dios ug matuod nga tao. Makaako ba, malipay ba ang Dios nga si Jesus nga mamati nimo nga mo sultig dautan batok sa iyang inahan? Dili gayon. Sak ako naman, kung ako'y Ginoo, natamparuson gyud ka, pero di man ko Ginoo, may rapod. Kay tawhanon ra gyud ko, imong binuangan ng akong mama, imong daoton ng akong mama, imong sultian og daotan nga mga pulong ang akong inahan. Uy, di ko makahimo ni ana. Kay ang akong inahan, gaantos the day when she conceived me. Nagantos siya sa diyang iya akong gidala diya sa iyang sabakan. Unya imo lang siyang panghimarauton, sultian og daotan. Muna nga kamong naa sa lain nga pundok, usban ang inyong kinaiya. Uy, kung dili magali mo mituo ni Maria, ayaw lang ninyo og pasipad. Usbon po nako nga, si Mama Mary, wala man namo kining tanawa, wala man namo siya gitanaw nga usa ka Dios. Dili man Dios si Mama Mary, amo lang gitagaan og insakto, sibo ug haom nga pagrespeto kay siya inahan sa Dios. Muna nga, usbon ko, wala na mo tratara, wala na mo gipaka Dios si Mama Mary. Si Mama Mary, usa ka tao, pero rayna sa langit ug sa yuta. Siya, tungod kay inahan sa Dios, gipasaka sa langit, o gitagaan o grasya, nga wala pa masinati, bisan pa nila ni Moises, ni Abraham, ni Isaac, gihatagan na siya o redemptive function, redemptive grace nga gihimo ni Jesus nga dihang siya nagpakamatay sa cross. Na Ginoo gud si Jesus mao na nga nahatagan daan og grasya si Mama Mary og unsa kana na ikalay pamalandong ana kay dili gyud makaako ang anak nga ang iyang inahan madugta tungod kay ang usa katimaan sa pagpakasala mauman ang usa katimaan sa pagkadugta kamatayon mauman ang pagpakasala nya ningon ka namatay lagi si Jesus namatay pero nabanhaw man siya kay siya matuod nga Dios ug matuod nga tao mao ni nga we have to rejoice because of the obedience of Mary iyang gidawat ang responsibilidad nga siya mamamahimong inahan sa Dios ug tungod ni ana tungod kay siya nahimo man nga inahan sa Dios iya gyudayon nga gipahibalo
ang maong nga grasya ug miadto siya ni Isabel aron pagsulti sa panghitabo nga iyang nadawat pinaagi sa Anghel Gabriel. Ang pagtulunan biya ang news biya nga ang iyang igagaw nga si Isabel nagmabdos. Unya siya pod magmabdos. Pero unom na kabulan ang pagmabdos ni Isabel. Motong mibisita siya o miadto siya sa lugar diin atua nagpuyo si Isabel or si Elizabeth. Ang punto din ni mao gayud nga sa atong ebanghelyo mao nga si Mama Mary iyang gidawat tungod kay mapaubsanon siya o iyang gidawat tungod kay siya mituman man obedience. Ang punto nako mao ang obedience kining pagkamasinugtanon gitanyag sa atong Ginoo, God the Father, pinaagi sa ka-Anghel Gabriel, pero wala pod magduha-duha si Mama Mary. Iya pong gidawat tungod kay siya mapaubsanon man, siya nagmasinugtanon. Nindot kay nino, doon na di ay connection ang pagka mapaubsanon sa pagka masinugtanon. Sa to pa kana dayeng tao nga permi lang nga musupak, permi lang nga musulti o dautan, kini bang permi lang yung opposition. Dili day na nagpakita din na nga kanang wala day na pagka mapaubsanon. Nga kada sulti sa usa ka tawo, kada sulti sa authority sayop. Sa to pa di ay ikaw di ay wala ka magpakita nga kining ikaw adunay pagka mapaubsanon. The sign of being humble is when we are obedient to our superiors. Ikaw nga namati nako karon kanang masinugtanon ka or dili ka masinugtanon tungod kay dili man ka mapaubsanon. Mo na nga hinaut unta nga atong mapuy-an ang pagka mapaubsanon aron mamahimo kitang masinugtanon. Kana bitawng obedience, and we accomplish what is being told to us because we listen literally what our superior is telling us what to do. Para po sa mga anak, kung ikaw mapaubsanon, mamahimo kang masinugtanon sa itanyag isulti sa imong mga ginikanan. Maluob ako ng mga ginikanan, labi na kung tigulang na sila, nya musulti siya, sika-sikaan lang sa mga anak, murabag suphon permi ba, bibya maayo na. Nya, tiguang naman, pidili na lang makasulti batok nimo, pero wag yung kay pagtahod. Kini dayang pagka masinugtanon o pagka mapaubsanon, mo resulta day kini nga ikaw magmatinahoron, mutahod ikaw sa imo nga mga elders. Muna nga kana bitong dili masinugtanon, hambugiro pud na, dili pud na mapaubsanon, nya dili pud na matinahoron. Kaya ang mataan na lugsanay na lang mo ambak sa ilang kalimutaw, kaya isog kaayo. Muna nga dili man mapaubsanon, muna nga dili pud masinugtanon, ug tungod ni ana sila dili pud kining murespeto sa ilang isig katawo. Pamalandungi gyud na kanang mga oppositionist pirmi, mao gyud na ang mga tao nga kanang musultig dautan, unya wala na respeto ngadto silang mga elders. Ang ato diay nga kapistahan karon sa Queenship of Mary, doon na diay tulo kapag tulunan. Una, nga kita mamahimong masinugtanon sama sa gisulti ni Anghel Gabriel o gidawat dayon ni Mama Mary. Sanglit ikaw masinugtanon, ikaw di ay mapaubsanon. Kay kung ang tao nga mapaubsanon, mamati gayud sa gisulti sa iya nga sa iyang mga elders. Ug mausab kini ang gihimo ni Mama Mary. Bisan siya rayna sa langit ug sa yuta, apan siya mapaubsanon og namati sa kining news, sa kining ang news, usa binisaya sa news, ang balita, gipamati niya ang balita
aron iya gyud nga mapuy-an ang maong balita. Ako nang gisulti mas tinugtanon, mapaubsanon, ug tungod kay mapaubsanon siya ang iyang pagbisita ni Isabel, usa ka to kapagpakita sa iyang pagka-respetuso, dunagyoy respeto ngadto sa mga elders, motong miadto siya. Hinawtonta nga sa tong pagsaulog sa pagkarayna ni Mama Mary sa langit ug sa yuta, ato usab nga mapuy-an ang masinugtanon, pagka mapaubsanon o pagka respetuoso sa atong isig katao. Igsuon, ang mayong balita nga maong pulong ni Hesus, ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Mula ng tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Timpo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Ako gyud nga kining awhag sa tong mga katawhan nga ato gyud nga hatagan og luna si Mama Mary sa atong kasing-kasing. Kinahanglan gayud nga natay panahon nga mobisita sa Kuta Shrine. Atong ipakita ang atong gugma ni Mama Mary kung ikaw anaa sa kabukiran sa Tunggo, Katipunan, sa Sinakaban, anaa ka sa Kanaw-Kanaw, anaa ka dinha sa Bonifacio, kabukiran sa Bonifacio, sa Migpangi o sa tanan dinha sa Don Victoriano, dinha sa Macalibre Alto, dinha sa Calamba, Misamis Occidental, dinha sa Plaridel, dinha sa Panaon. Oy, greetings din ako sa tanan nga mga maestro, mga public schools. Ako gyud nga gihimo ang Holy Spirit Mass kay ato man dito sa John Paul II College Seminary yatong Agosto 20 kay atong sugdan ang pag-abli sa kining eskwela sa mga kabataan pinagi sa pag-auhag, pag-ampo, pangamuyo sa Espiritu Santo nga lamdagan ang mga tiil pangunag-unag kasing-kasing sa atong mga batan-on nga nag-eskwela aron dili nila pamation ang mga dautan nga mga sugyot ug sila mo focus gayod silang pag-eskwela. Busa ako gyud hangyoon ang mga mama ug ang mga papa ug ang ilang mga guardians, ilang mga elders nga ato yung ihalad ang atong mga anak mudagkot kitag kandila ngadto ni Mama Mary dinha sa Kuta Shrine dinhi sa Dakbayan sa Usamis ug atong ipakita ang atong timos nga debosyon ngadto ni Mama Mary. Atol nining kasaulugan sa iyang kapistahan sa Queenship of Mary, atong iampo ang ato nga mga anak nga mo eskwela. Labi na gayon ako pong awhag kung ikaw Katoliko, nga ikaw maestra, kung pwede imong madtuan ang imong pari, nya ang imong nga classroom, ang imong nga mga estudyante, imong pamisahan sa Holy Spirit. Ay lang din lang ta magpaabot nga ang tibuok nga eskwelahan, labi na kung naka sa public schools, kung ikaw matuuhon kaayo, hangyo ang imong pari nga ang imong classroom, magmisa kamo aron imo nga sangpiton ang Espiritu Santo nga mamahimong mabungahon diin anaa gayod ang wisdom, ang piety, ang counsel, ang mga gifts of the Holy Spirit aron ang imong mga estudyante giyahan gayod sa Ginoo. Hinauton-ta nga mao kini ang permi nga mo bagting sa atong mga dunggan ang pagsangpit sa Holy Spirit aron ang atong mga kabataan dili gayud mahatumpawak sa mga dautan. Atong hinumduman nga ang ato karon kagahapon ang ebanghelyo aduna gyud pangutana nga miingon, Ginoo, gamay ra ba ang maluwas? Ug ningon ang atong Ginoo, paningkamot kamo nga mosulod sa higpit nga pultahan kay daghan ang musulay apan dili makasulod niini. Ipasabot nga ang atong kalibutan karon anaa sa daghan na kaayo ang naghingapin nga mga kining pangandoy sa material, pangandoy sa kalipay nga lumalabay. Pero importante kaayo nga mo focus kita
sa grasya sa Ginoo ug ato gayud nga himuon ang atong panghuna-huna nga focus gayud para sa Ginoo. Ug mao ni nga akong pangandoy, munang mingon ako nga kamo nga nasa public schools, kung dili kamo makahimo sa Holy Spirit Mass para sa tanan, kung ikaw matiuhon gayud o aduna gyud kay putli nga pangandoy alang sa imong mga kabataan, ikaw maestra, aghata, iampo og ingnang imong pari nga, Father, misahi ning akong classroom aron ang akong mga estudyante giyahan permi sa Espiritu Santo. Usa kini kagrasya nga ikaw nakahimo niini ug ang Ginoo nga nakakita sa imong mga maayong buhat magahatag kanimo sa panalangin. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.